Nga nung gikawat manimo ang panty nako. Grabe ka bagag naong nimo. Pananghid pod. Nag-ingon ta ka para ako kang hatagan. Kabalo ko ang panty nga imong gikawat gisuot na to nimo. Unsay imong giyama-yama maot? Ayaw kong inagmaot na nila. Kay imo ang naong mura ba jud og magahat. Ayaw jud pataka Romina. Kabaho atong imong panty. Gatuo nagigad mo suot ko atong imong panty. Wala gani laba-laba dito sa inyo ang halayan. Unya na pagdugo ako nakitaan maot o imo ipanginambog nimo. Gabaho lang ng baba nimo. Kababay kaayo nimong buhat pero wala kay ayo. Mauna diha kay sige ra mo katulog di gali ka kabalo mo mataw sayo. Nagdako lang kang tabag haka ka unya tapulan. Maulaw pud unta ka. Kalami ra jud mo suntokon. Ayaw jud ko istoryahin nga tapulan. Kay kugihan ra ba jud ko mupatay. Kung away jud ang imo ang gusto sige go ahead. Naglama ra ba itong panty nimo nga akong gikuha. Ayaw og kabalaka. Kay dili naman po na ako kuhaon tong panty na ako nga gikuha nimo. Ang panty lagi nimo nga diba?